Hello guys, welcome back. Just wanna share something ba. Another tea na pod ni siya. Feel ba nimo karon nga bro gabalik-balik imong routine, feel nimo wala kay kapaingnan, na feel nimo nga kapuya na pud kayo ani oy. Especially to those students nga feel nila sige ra man tagtuon ani oy. And for those board exam takers nga uy makapasar ba ka ni gikapoy na kog tuon. Ug ka na mga students nga currently applying for college entrance tests. Then mingon sila na uy musugal ko ani unya di ra ba ko sure nga makapasar ba or dili. Basin ba gago-hago ra ko niya. Bagsak ra man day gyapon. Nga na bitaw. So here's my take on that. No, as someone nga nakaagi-ana na face sa life, kapila na good atong estudyante pa ko sa high school, sa college ug kataw nag-take og boards. As in mo po na akong gika-feel bitaw nga puya ni oy sige mo kog tuon ani oy kapuya kay ani oy nga na ba ing ana nga ma-feel bitaw. As in ka-feel gyud ko ana nga kakapoy guys. Pero mind you, kung unsa bitaw ang mo twist sa akong hunahuna, permente, o jud ni. Kung musugal lang day gyud yapon ko, unsa man day naa? Pareha ra man daog ang kagawsanan, di ba? Puro ra daog ang kagawsanan. Either maning kamot kag maayo, mo take kag action, parehas ra ang result, daog gyapon ka kay ngano. It's a win-win situation ngano. Okay? If makapasar ka, daog ka. Pero if dili ka makapasar, daog yapon ka kay tungod at least you tried. At least kabalo kasi mong kagalingon nga ay kailangan pag yun tug effort, dapat mas effortan pa to nako. Kulang pa to siya og hatag og exert og effort mao na ing ato. Kabalo na ko sa akong weakness mao na ing ato. Nga na bitaw guys, like mindset katong time pod na nabitaw ko isa ka major exam sa college nga nabagsakan nako. Nabagsak ko. Dayon sa sunod nga kuan midterms, prelims man to kung nabagsak. Pag abot sa midterms atong exam kay nya na pong kapoy nagyud kaayog tuon pero di ko ganahan mabagsak. Nga na ba? Kay di man ko ganahan mabagsak. Nga na lang gyud ko wag gyud ko choice ani. Magtuon lang gyud ko ani. Kay og di ko magtuon, walay kapaingnan, mabagsak gyud ko. Pero og magtuon ko, at least naay chance. At naay chance ka makapasar, di ba? Nga mas dako imong score. So nga na ba? Kung feel nimo gabalik-balik ang routine as a student nga sigig tuon, take the risk lang gihapon. Give yourself another chance na pod. No? Kay kabalo man gyud ta nga sa kinaulahitan pag human tuon, pag human og exam, naka-answer ka, imong ma-feel kay na-satisfy ka nga naka-answer ka sa exam. Kinsa may makahatag na nimo nga feeling be. Walay lain kun dili ikaw, 'di ba? So, mo ra gyud akong mahatag og advice sa inyo ha guys. Dili kay ko expert ha pero mao jud na akong mindset per me na kanabitang i-feel na ko ka-give upon gay ko. So follow lang mo guys ha if ganahan pa mo aning mga content